Galisod man sa iyang kondisyon. Mibiyahe si Charlie kauban ang iyang uyuan na si Tatay Danilo gikan sa lungsod sa Socorro ngadto sa Butuan City aron mapaopera ang sakit niini sa iyang kinatawhan. Ato kining tan-awon. Gikan sa usa ka isla sa lungsod sa Socorro, sa probinsya sa Surigao del Norte, nangayo og tabang sa Bisaya gyud si Charlie Ilandag. Pinaagi sa iyang uyuan na si Danilo Rosilio sa pagbilin og mensahe ni Danilo sa atong programa. Gipaabot niini ang kahimtang ni Charlie, 23 anyos, nga na-diagnose nga adunay benign prostate enlargement. Gunad adtong pagkahitabo nga gibali napiktuhan ag imong kinatawo kibali mga pila ka edad unsa tong mga edara nagsugod ug unsang tuiga. Kuan, nagsugod to mga high school ko. Kaya namatay akong tatay 2008. Mato nga dito nagsugod agawng pagkatao nga ako'y silbi nga himbarong nga ginikanan sa akong pamilya. May panahon sa way eskwela kay estudyante man po ko. Mamulis ko kay matupul lamang makatabang ko sa ginikanan. Mato nga pagkaminso na sa akong ginikanan ni Marley de la Piña. Tarang mga kabugatan bisag asa dapit. Ako rin magbihay-bihay sa pambot, magkargang mga kahoy. Hindi, kung ito yung magabi kayo na ang biyahe. Mato nga, nalugay na akong bumiyahe, arsag kabugatan ng mga kahoy. Kung kahibaw, waday ko kahibaw sa akong lawas o diha na day akong gibati. Nga, mubag ras sila kahat. So paunsa man to sila nakaapekto sa imong adlaw-adlaw ng mga panginabuhian, isip kintahay nga mo hingbarog nga haligi sa inyong pamilya uban sa imong asawa. Unsa man nga mga kalisdanan nag-imong naaguman gunad adto nga midagat tong maong sakit sa imong ginatawo. Kahoy ka nang kubulong dagat. Kalaging mga saseron dya, gikan naghago, mahumul og dagat, mabasa, unda, agong lawas, kinapoy mo ito nga, dide ko maka, iba o gawing lawas, ang kanamanam nagkaluja, ang kanamanam nagka-apiktahan, mo ito nga, di ko kahibaog mo, hubag rin nagkahat, mo ito nga, yung desisyon ko nga, magpauban kong kay Danilo nga, paoperahan lagi kung sa isakto matong giingnan ko sa doktor nga kanang imong kusog aris ang mga tubangan bation kung mangusog ka aris ang mga tubangan ganang. Adto na may kakulangon sa kwarta, mibiyahe ang mag-uyuang Charlie ug Danilo padulong sa Surigao City aron mapatambalan sa Butuan City si Charlie. Humanang pila ka adlaw sa pag-star sa ospital, niadto lang niaging semana na operahan si Charlie sa iyang problema sa prostate. So mga pila ang puday kantidad agi pangadyo sa doktor sa pagpa-opera anang maong kuada balatiana. Primero na ako pag-ato sa St. Paul Hospital sa Surigao. Isa man gibungatan og 36 out 38. Mato nga dok usa may pamaigwa na dok ba gamay-gamay na kawa mga dumi kwarta lagi. Mato nga sila nga maghina og PhilHealth. Kaya ron magamay-gamayan mo. Mato nga nagpahinang og PhilHealth. Mato nga ang 38 nahimo ang 18. Sa pagkabutan ito sa Butuan, kaya dito ang Butuan gi-repair. Mato nga, gihanjaw po ni Danilo nga, dok po anong mulday, laing ubos-ubos anak kay wa mo juli, laing daang kwarta. Hala, kaya dyan nga, kinsirakan. Mato nga, gibarihan na mong katunga, dyan promise may nga dok, pwede kang katunga ini ator ka Surigao, kaya mo yung kwarta da. Mato nga, nangutang mi diri sa akong mga igsoon, diri sa Socorro nga, akatunga ang bariyan namo. Naminusan man sa PhilHealth ang ilang bayronon sa ospital at doon nagihapoy na biling utang si Charlie sa pagbayad niini sa ilang hospital bill. Busa, kita sa Bisaya gyud. Sa gamay natong nakayanan, ato silang gihatagan og tabang pinansyal, pagkaon, lakip na bugas para sila adunay maggamit sa ilang pangadlaw-adlaw. Samtang si Charlie nagpaayo pa. Salamat ko sa Bisaya gyud kay bisan todo
gamay raning hitabang nagpasalamat ka sa dako nga dahil abot kaya rang lisura ka dulog karon sa makaron nga nangutang rami among ipalit og among panginabuhian nga may amib paingnan mga na nagpasalamat ko sa Bisaya gyud sa bisan tod og gamay ra ring kuan nalipay gyud kog dako. So ikaw tayo, unsa man po imong ikapaabot sa atong programa sa Bisaya gyud? Nag-aw po nga paabot nga dako ko salamat po nga bisan sa amo mintang mga kalisdanan nga yagian dito ni sa pagpa-admit pagpa-hospital nga nagahapon na tabangan gahapon ni sa Bisaya gyud nga ako mo nagda dito. Salamat ko sa programa sa Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!